Ang pagbangon balik sa ekonomiya sa lalawigan sa Sugbo mao ang gustong hatagan og prioridad ni Gobernador Gwendolyn Garcia inay nga magsigi og tutok sa numero sa mga kaso sa COVID-19 sa kalungsuran. Human sa pipila ka buwan sa makalilisa nga giagian sa mga local government units dinhi sa lalawigan sa Sugbo sa panahon sa pandemya. Masaligon si Gobernador Garcia nga sa pagkakaroon makamauna ang mga mayor sa pagdumala sa COVID cases sa ilang tagsa-tagsa nga mga lungsod ug dakbayan. Gawas ni ini, nakita sa gobernador nga ang mga local government units aduna usab sakto og kumpletong kahimanan sa pag-atiman ni ini nga sakit. We're in good shape as far as Cebu province is concerned. We have very clear-cut policies. Our mayors are more than equipped and experienced to manage COVID-19. We must now focus more on reviving the Cebu economy. Midugang siya nga dili pud kinahanglan matarantar ang mga tao tungod kay mas daghan na ang nangaayo kaysa namatay sa COVID. Bisan og wala pa gani miabot ang COVID vaccine, 94% na sa COVID cases sukad-sukad ang nangaayo dinhi sa probinsya sa Sugbo. Ganun magsige man ta og paningkamot og zero COVID. Nabagaw ko'y gipremyuhan kay na zero COVID. That's unrealistic. Kami diri sa probinsya, we accept the fact that life is not perfect. This is not a paradise. There are diseases and there are diseases. It is not a matter of eradicating diseases because we cannot do that. But it's a matter of managing diseases. And in this case, it's a matter of managing COVID-19. Karon nga nasugdan na sa lalawigan sa Sugbo ang mga lakang ug mga plano pagbangon sa ekonomiya, gikagool ni Garcia nga tungod sa gibuhat sa media nga nag-concentrate lang pag-report sa mga kaso sa COVID basin og mubalik ang kahadlok sa katawhan ug ibalik na hinuon ang mga restrictions sa mga community quarantine ug ang ekonomiya na sad ang madaot. Kay mura naman lang nig wa na laing sakit nahitabo manis tibuok kalibutan karon kun dili COVID. That is my answer to this preoccupation and unhealthy obsession on COVID-19. It's unhealthy because it's unhealthy for our economy. Giawhag usab ni Garcia ang katawhan nga dili mahadlok sa numero kundi ianalisar pagmaayo ang mga datos. We will not be distracted by too much concentration on COVID-19 numbers because the data is there for all to analyze, for all who care to analyze. Please analyze deeply. Answer my questions. Wa pa galing niabot diri ang vaccine. Nganong recovery rate nato 94% naman sa usa ka sakit nga way tambal ug wa pay vaccine. Nganong 1.7% raman ang death rate. Dinhi sa lalawigan, gihimo na niya ang mga positibo nga mga lakang sama sa pag-abli sa mga turismo sa kalungsuran, pagpasimento sa mga kadalanan tungod kay mao kini ang labing mahinungdanon nga estratehiya aron mobalik ang kalagsik sa ekonomiya sa Sugbo. Sa miaging tuig, gilunsad usab sa kapitulyo ang mga programa nga Sugbo Negosyo ug Sugbusog ug mao kini ang makatabang sa katawhan sa pagpabalik sa economic activities. I will protect the economy of this province because I am protecting the Cebuano people who cannot speak up. Dili makatingog. Apan mo'y mga nangaapektuhan. Kay wa na'y mga trabaho, wa na'y mga panginabuhi. Apan bisan pa man mao kini ang iyang baruganan. Wala gibaliwala ang COVID-19 nga sakit ug uban pang mga sakit. Apan iyang gipanghingusgan ang prevention pinaagi sa pagpakusog sa immune system sa mga tao. Kanunay niya nga gidasig ang mga Sugboanon nga hatagan og igong kusog ang lawas aron aduna kini resistensya batok sa tanang sakit sama sa pag-inom og bitamina, masustansya nga pagkaon, saktong tulog ug pag-ehersesyo. Gani ang kapitulyo ng hatag og mga vitamins ngadto sa mga empleyado ni ini og karong sunod nga buwan mag-apod-apod usab siya og vitamins ngadto sa mga barangay workers ug mga senior citizens. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.